Gala, kumusta? May kadlaw ka na tanan. Welcome sa tuwag panag-uban. Nata karon sa Dakbayan sa Tagum at Tumagaw ni Gamay na. At tuwag konsihal nga nagdala sa infra o igaban sa committee sa tuang city planning. No? Alamod sa mga nagkineng kasayuran ni Gamay na Tumagaw City Councilor. Hipolito Rojas ni Gamay na. Konsihal, mayong adlaw. Mayong adlaw, sir. By the way, laing termino, no? And doon ba yung magkausaban in terms sa committee nga dili sa inyo, sa pagdumala sa tuwang sa council, sa mismo sa Dakbayan? Actually, sir, doon na gamay nga kausaban sa committee, sa matag official nga naog. Sa ako nga kuan, committee, assist ko sa Committee on Infrastructure from first term, the second term as is, dayon nadugang ang ato ang chairman sa Committee on City Planning. So muna na siya ang ista nato karon sa committee ni John Rojas. Okay. So Council John, in terms sa infra, no? By the way, kumusta ba and ang ato mga projects nga ilisgutanan sa infrastruktura diri sa Dakbayan? Yes, sa pagkakaroon, sir, medyo progressive ang tanggob tungod sa nagkadaang mga project na nangabot sa atong syudad, especially diya sa ato ang kuan nanatay public mall 1, 2, 3, and 4. Then I propose 5 and 6. Dayon ang atong new bus terminal na padayon na po ang ato ang concreting dito sa ato ang bus terminal. Dayon sa pagkakaroon anapay daghan ato nga gipang plano nga mobarog sa tanggob, most especially diya sa diya sa courtyard nga ma-develop gyud ang maong mga areas para sa atong mga constituent, most especially sa atong mga vendors. Totally, ang atong mga vendors karon diha sa public wheat market atong i-transfer dito sa courtyard kay ang atong tuyo dito sa courtyard nga mausa ang ato ang daan, atong karnihan, ang atong utananan, atong bularan kay atong mga tawo nga mo abot mo palit dili na mabalhin pa na kumpleto na tanan dito. Dayon ang amo nga giplano karon sa tanggob nga kung maasinso ang tanggob, maasinso pod ang tanan mga vendors nga naninda sa tanggob, dili kay ang maasinso tagalain na noon nga dapit. So muna among panikamutan. So as a chairman of infrastructure, akong gi-monitor ang tanan nga mga proyekto nga mosulod gikan sa national ngadto sa ato ang lokal nga gamahanan nga through DPWH. So sa pagkakaroon natay dako nga budget sa ato ang bus terminal nga gitutukan karon nga makumpleto o konkreto ang ato ang bus terminal kay grabiling kumanta karon. Unya ang atong water system pod ato pong ipasayas kay once nga nanatay terminal, nanatay tubig, atong suga na naman nga mahapi ang datanong mga constituents. Then about sa ako ang legacy as a chairman of infrastructure, usa sa ako ang gisaad sa first term nako kanang gitawag laban para sa kausaban nga ako gyung gi-propose sa ako ang kaugalingon nga ma-realize gyud nako kanang gisaad nako sa Dakbayan sa Tanggob sa 55 ka barangay nga matauran og sugang nagitabnon ang atong mga tawo nga pobre, poorest of the poor nga walay bayad. Labid na gyud sa kabakiran. So far karon na within one term, sa first term nagsiga na ang ato ang mga sugang nagitabnon sa mga indigent household, niabot ng more than 1,000 household ang nagsiga karon. So in this term nanatay nagbudget at 2 million karon nga ma-realize na pod more or less natas mga 400 ka household karon nga naka-apply na subject na kung mabidding na ang atong budget makakunik na putag kuryente sa atong another na to nga termino para ato ang indigent household. So in 100 years na to in 100 days in this term nanakoy panglantaw unsay akong himuon. Actually ako na na-propose ni Mayor nga within 100 days akong monitoron ang tanang request sa mga barangay captain sa 55 barangays, especially sa mga interior kanang mga piling materials nga gikinahanglan nga ma-develop ang mga sa mangrove areas nga matabangan ako. And also especially mahatagan gyud atensyon ang mga kapitan sa ilang mga pinahanglan. Unya giapas nako ni Mayor pag istorya gyud dito mis Cagayan nga within this term kinahanglan nga makapalit a brand new 1 unit backhoe
1 unit grader, 1 unit remover, 1 unit bulldozer, 1 unit dump truck nga ma-accommodate ang tanang problema sa ato nga mga kabarangay, mga kapitan. Nga naman, tungkol kaya akong nakita nga ang atong engineering karon daghan kay empleyado apan wala sa kayo trabaho tungod sa mga ekwipo nga naguba. Og unya ang atong mga constituents mga og tabang mag-uul ko as a chairman so dili ta kahatag nilang atensyon. Una nga within this term atong paningkamutan nga ma-purchase ang akong gihandom usa ka 1 unit backhoe, 1 unit grader, 1 unit bulldozer, 1 unit remover nga diin ang 55 barangays ma-accommodate ay lang pinanglan nga makatubag ta tungod kay kita gihimo ta nga ilang gipili para makatubag sa ilang mga panginhanglan. So, kana lang ako ang mga panglantaw, hopefully, kami sa grupo sa council, uban ni Mayor, wala gimi na faksyon. Totally, hold on me, go with the music kung sa plano sa grupo para sa kalambuan sa Dakbayan sa Tanggop and most especially sa kadayang mga kabarangayan diri sa ato ang syudad. Salamat og mayong untustanan. Councilor John, in terms sa sa mga barangay nga projects, usa may nakita nimo nag-unang nga mga panginahanglan nila sa infra, no? Nasayod ta nga ano din mga barangay nga nindot na kayo ang mga kining basketball court, doon na yung mga kining covered court, uban pa, no? And nindot nga mga health center. Unsa pa yung nakita nimo karon labot sa imuhang magini ang infra nga Actually, sir, sa pagkakaroon, ato yung nakita ang 55 barangays nga happy na sila sa mga infrastructure projects sa ilang tagsa ka barangay. Totally, makita na nato nga kumplito na natay mga covered court sa per barangay. Natay gwapo nga health center o barangay office sa matag barangay. Kana, tungod sa pagpaningkamot atong pinalangga nga gobernador, working governor Henry S. Waminal, o suporta po sa atong kung ando nga to ang representative distrito nga nagtutok gyud sa panginahanglan sa mga katawhan sa Dakbayan sa Tanggop nga karong panahon na ang infrastructure sa mga barangay na-realize na labing labaw na gyud sa ato mga roads. Ang atong mga kadalanan sa 55 barangays anyway napay gamay nga kulang pero nanata sa 96%. Accomplish na ang ato na lang gamay na lang gid kaayo ang persyento nga wala pa nato makup up pero sure ko this term kompleto na ang tanang mga roads sa ato ang kadalanan sa Tanggop tungod kay ang atong halangdon nga gobernador atong halangdon nga congressman uban tong pinalagang mayor nagtan-aw kung unsa ang mga panginahanglan sa syudad sa Tanggop labi na sa mga kabarangayan nga matubag tungod kay ang pangandoy nga padayon sa kausaban alang sa kalambuan sa katawhan sa Dakbayan sa Tanggop. Sa mga barangay karon nga murag kamulo ang trabaho sa dalan in terms sa paghatag og konkreto nga dalan ngadto sa mga katawhan. Actually ang dalan nga gi-realize karon nga amo nga gihangyo nga mapunuhan karon ang San Apolinario Santa Cruz down to Forensa wala na nanatas mga 95% accomplished gamay na lang. Then among i-propose karon ang dalan na pod gikan sa Tagiti padulong dito sa Balok mo na siya nga more or less na mga 1 kilometer. Dayon sa Banglay padulong pod sa Tituron mga more or less na 1 kilometers mo na siya among gi-endorse plus ang uban nga mga sa mga coastal karon mga interior mga barangays nga gipandingan totally ang lokal na ang among kuan na budget nato kanamatay budget sa syudad nga sa 20% development fund. Okay. Kuya kina nato nabantayan no kanabang sa kabukiran to no ang dalan kanang spillway lang no kanang mga hadlok sa baha no nga mga barangay na diri sa Dakbayan sa Tanggop no na ba tay plano ani possible kanang mga spillway nga mga dalan nga dili tulay ang ilahang maagian. Actually sa pagkakaroon amo nang gilantaw ang mga spillway nga access na gyud even mag-ulan o magbaha tungod kay mo na itong ilantaw pero sa pagkakaroon gamay na lang kayo ang naayo na nato ang spillway nato from Kanyangan to Tagiti okay na. Dayon ang Lumban to Katagan okay na ang spillway diha. Ang Ginalaban to Pangabuan anyway gi-repair karon pero accessible na.
So ang atong gilantaw karon nga kuan dili na okay na ang mga eskwela noon na mga porsyon sa mga planning area nga atong gikinahanglan ang atong mga kuan nga pag-repair sa ato ang dapin sa suba kini ato ang Mikinaway roads Mikinaway river nga ang dapin na medyo nga bungkag na ba ang kuan kanang iyahang riprap munya amo nang gitutukan magmayo karon para nga ma-refer na siya para dili na ta problema magbaha ang Mikinaway river. Siya nato'y balaod do na napasara ga ito no, nga balaod nga ang matag local government unit adunay kanabang ipabarog ang mga evacuation center. Kaya kasagaran man gud ang mga schools no ang gamiton nga evacuation centers. Ano dili pod mapiktahan ang mga kabataan? By the way, kumusta man diri sa Dagbay sa Tangub? Naalala ba tay gilantaw nga possible nga mga evacuation centers nga tuko? Yes, actually ang syudad sa Tangub natay evacuation center karon na ato ang Tangub Gym. People gym mo na. Pero sa then na-specify na to ang isa patag barangay ang ato mga covered court sa barangay mo gina ang ato ang target nga evacuation center during the calamity sa per barangay nga dili masakripisyo ang atong mga kabataan. Gani amo nang emphasize karon kung ato mga areas nga naay mga dapin sa suba nginanglan panahon sa mag-ulan na nami monitor nila ang ato mga CBO sa per barangay amo ang monitor kung unsa may sitwasyon sa maong mga konstituensya para nga maka-alarma nata makakuwanta nila nga i-ready na atong evacuation center labi na panahon sa bagyo. So dili na magamit ang mga eskwelahan. Dili na amin mo namang ikoy mga disadvantage bisa mong observation sa diha nga atong evacuation center ng eskwelahan panahon sa klase masapir ang atong mga kabataan. Yan labaw na sa tanan, dili pod kayo maayo nga anak din na always kayo useless ang ato ang mga teachers nga dili makatudlo og maayos tong kabataan tungod kay na ang ato ang mga tawo nga bakwit. Most ang labaw sa tanan ang ato po mga waste materials diha labi na sa ato mga kabataan pataka labay ato mga mahugaw dili kay maayo. Muna nga kami sa barangay amo yung ibutang ang covered court natay CR natay kitchen natay ma-accommodate ma-entertain ang ato mga katawang na mga evacuation ang mga evacuate nga matagaan sila atensyon diha sa atong barangay tungod kay ang barangay po nag-allocate ng pag-budget para sa mga calamity fund most especially sa mga victim during the calamity, especially sa bagyo. Okay, ang barangay, mga covered court na turon, kompleto mga CR na, no? Actually, karon ang mostly, all barangays karon package manggod once ang nakay-covered court, na gina CR. Okay, purpose na evacuation center man. So, naaman, kompleto gina siya. Okay. So, and the rest, no, diri sa Tangub, no? Doon na may mga kamulo ron ay na may mga gi-construct nga mga dalan nga kanang existing karon no labi diri sa sentro. Sa karon ang sentro karon ang dalan nga gi-repair karon sa sentro kanang ato ang portion diha sa kuan duol sa sementeryo nato diha sa Maluro. Okay, ato nang gi-repair tungod kay problema na siya og mag-ulan kay mo banaw dayon ba din ang kuan diha ang problema diha kana magong ato ang kanal nga sirad-an ba then gi-repair na din kami mo sa lokal dili kay may ka kuan diha kay under mo sa DPWH pero totally nanay ga kuanon ga-repair ko ang DPWH ga allocate nag-budget para na natubag na kay taon-taon na siya nga problema pero karon lipay ko nagsugod na og operate ang atong taga-DP para nga matubag ang problema ng portion sa road chikan sa bridge sa barangay 2 Maluro. Ito sa drainage system ko dyan, dili sa tuwa sa Tangub kay kabalo ta ulan-ulan magod no. Mura ba ginahinungdan sa mga pagbabakon ang drainage nagbara no. Yes, karon amo na lang gitan-aw karon ang katong ang drainage sa ang problema man sa drainage ng barangay 5 natubag na ang drainage sa Garang ug San Apo ug Makila mo na siya ang mga portion karon ug sa Mikinaway nga among gitutukan karon nga malukita na mo na sa among budget sa 20% development fund. And kamulo mang trabaho po ng atong City Hall? Actually, ang atong City Hall kamulo ang trabaho tungod kay atong ilanta nga within this term, hopefully nga makompleto na ng ato ang City Hall in second term. Okay. So, wala na kaniadto naman to yung mga plano kaniadto nga ibutaw og laing lugar. So, ang City Hall ato existing kana? Yes, existing atong City Hall karon. So, unsa man na siya? Dunay gi-rehab or naay mga bag-ong building
Yes, expand ang atong City Hall o atong for story atong City Hall. Ang plano ana dayon phase by phase ang ato ang pagtrabaho tungod sa ato ang allocation of funds. Gano sa possible na Yes, ang among panglantaw karon within this term, in second term sa among serbisyo uban ni Mayor Ben, among nga paningkamutan nga makup up na ang four-story building nato sa ato City Hall. Okay. Siya, salamat kayo sa gayon. Nagkaubag ka na mo siguro ang imong ipabot na lang nga mga basin additional information nga dus kitawan nga naminaw na ito labi ang tagatag. Alang sa mga tanggubanons, salamat kayo sa inyong suporta atong eleksyon o kami nga mga city officials pinunguhan sa among yanong mayor. Amo nga paningkamutan kung unsa man ang among panglantaw alang sa Kalambuan, kung unsa man po niya nakita sa function and duties of all elected officials pinanguluhan sa itong yanong mayor, hopefully nga ma-times to ang amo ang pagpaningkamot karon para makup up ang plano alang sa Kalambuan sa Tibok Tanggob. Salamat kayo. And by the way, no, in terms sa katong sa planning, no, sa zoning na sa may update ay kay katong hisgutan konsyal nga ay for business nga lugar. Actually, amo nang gisegregate ang mga areas karon, nag-reclassify namin sa mga area sa from agricultural to commercial, from commercial to agricultural to residential to commercial. Amo nang gi-identify gani karon, amo nang gipatawag ang atong mga landowners nga nag-apply for commercial gikan sa residential. Then gikan sa agricultural to residential amon ana kay dili man pwede nga dili na to ma-identify ang atong mga katawan kung asa sila mabarog silang balay, asa sila balog mga negosyo bisa suning nato nga ma-identify nato kung unsa man ang pag-arrange sa tanan nato nga mga establishment this Dakbay Tanggop. Suluag pa ang dakbayan sa Tanggob in terms sa lugar sa business kung doon mo tukod. Yes, sa pagkakaroon ang Tanggob ongoing pa man, makita nato ang dako kay mga areas nga posible matauran sa nakadaen atong mga structure nga makapadugang o develop sa Kalambuan sa atong syudad sa Tanggob. Okay, salamat kayo sa update, no, in terms sa kining city planning. Siya maghipon si Consul Jun ang nagdala sa mga committee ba. Salamat kayo, Consul Jun. Thank you, salamat o mayud to sa tanan. Okay. So nakauban na to si Consul Hipolito Jun Rojas, no, ang atuang nagdala sa komitiba sa infra o gima sa komitiba sa city planning dili sa Dakbayan sa Tanggob. Kawan ako sa Dakbayan sa Tanggob si Double T 45 Dudong Gabar Gabento, Chris Double D 8, Manuel Ron Kilisir. Salamat, may kadlaw.